Hello Hi guys! Welcome back sa YouTube channel. So, ito nami buhaton karon nga video. Unsay buhaton na to karon? Make me laugh. Make me laugh challenge. na mo inomig tubig isa ka baso. Kinahanglan puno siya, no? Puno siya o imong baba dapat puno siya. Ana gid oh. Ang di jud ka maka-istorya. Rules is walay gitikay. Kuan lang facial expression or sounds na para mo katawa. O kung bago pa ka sa among YouTube channel, ayaw kalimot og like, share, subscribe, and highly recommended pod namo ang inyong mga comment guys. I-feedback pod ninyo ang imamang mga videos para kita pod mi sa inyong gusto and ma-improve pod namo ang mga YouTube video in the future. So bago pod mi magsugod, now ko'y question para sa inyo ha. Unsay English sa pasyente o sa pasensya? Answer ninyo sa comment box sa hulatan namo. Og sugdan na namo ang tanan. Og diri nagsugod. Sayo na. Patutopik. Kitang duha. Sabay man ta. Kisa may magpakatawa. Dili dapat duha ta mong inom og tubig. Ah, Kinahanglan tapos? punon gyud ang baba. Niya magpakatawa. An-aray sa naong dayon. Ni ana oh. Buisit. Oh, grabe. Dalala ko naman na yung model. Nagra ako nagligo. Basa ang cellphone no. Nabasa ang camera. Oh, round 1 pa to. Round 1. Isa pa. Round 1, round 2. Pildi ka, pildi. Wala sa Dapat trapon. nilitik. Tari, trapon sa ako. Dali lang. Nilitik ang pildi, nilitik. Ala, gusto naman kayo ko. Round 1 pa lang gani. Gusto na lang kag mag round 2. Aw. Maro kayo daghan kaya ha. Ayaw. Ay, isa pa. Gabi round 3. Gusto na kayo ko. Round 3. Wala lagi gitikay der. Sabot na ba yaw? Wala gitikay.
Sama na siya. Basa. Sama na, tinutuyo-tuyo, mananami mo. Pagkating tubig ako nainom. Sama na siya, Gili na ni mo. Gili mo naman kung giligon. Ay, kaloy. Sama na, ito na ako. Sama na siya, Ayaw ka na din. Sama na siya, Dili ko musugot nga dili ko kanay, dili ko kabalos ay palikan si buday ko. Igit. Sige. Sige. Wala tubig. Budget na ni mo. Napaman po dito. No? Sige. Di, tarong nga, der. Ano sabi hindi tarong? Hindi ka na ko. Sama na siya. Uy, ako ni sige kabasa niya. Ikaw wala. Naday kay trip day bantu bra. No! Cover your tits! No! Runta. They will be more happy to see your tits. You know what is tits? Runta. So, marilate ko mga video. So, ayaw kalimot. Pinduta ang subscribe button sa baba. Bisita ang subscribe button. Button sa baba. And I hope nalingaw mo sa amo ang video. Og maulang to. Salamat. Salamat. Tabuli.